Ay so, mga Ilonggo group guys, no? Ilonggo group. See you non vlog. Ari ra guys, oh. Tapos may party sanda Locos party. Ari kami di sa Kalaparan. Oh. Ilonggo group. Oh, yun on vlog. Oh guys, oh si Ilonggo from Bre. Oh, Ilonggo Japan. Ilonggo Japan vlog. Check out sa Alas Ilonggo channel daw. Oh, ba na do ka vlog. yo, what's up guys? Ariras bang guys request kita sa may bike kasi manami guys. Itong ngaran nga si Manami guys. Si Manami. Oh, dyan. Noon, si Manami balis ka lagari guys. Duro sumang prigas kay Summer. Noon. Bye. Tabla guys. Alin din man to punta. Right guys. Tara. Oh, nara guys. I'm back. Kabataan. Kay Summer. May mga Ilonggo tayo sa punta guys. Yes, may punta mga Ilonggo. So, karon sa ano oras guys, no? Mga alas 11, alas 12 Japon, duro tao. Oh, ara mga grupo guys, no? Ilonggo. Yo. Mga Ilonggo group. Ay so, mga Ilonggo group guys, no? Ilonggo group. See you non vlog. Ari ra guys, oh. Tapos may party sanda Locos party. Ari kami di sa Kalaparan. Oh. Ilonggo group. Nagkakadtor sanda sa Japan. Welcome sa Japan, Ilonggo group. Oh, tabla guys, oh. Locos, oh. Oh, Locos. Salad pa. Oo, niri ko. Ara may salad pa nga tawagin pan. Yung samo-samo la diyan. Salad sa mo ilang. Oh, yun on vlog. Oh guys, oh si Ilonggo from Bre. Oh, Ilonggo Japan. Ilonggo Japan vlog. Check out sa Alas Ilonggo channel daw. Oh, ba na do ka vlog. yun, right.